Alright, so sige no, may buntag. So karon kay so karon padong may mga ligo sa Eat and Joy. Lang ka bebe. Di ni Kuya. Og ni Mama. Hi pud mo sa vlog. Hi vlog. So sige padong na minute niya kay magkuha pa mi sa lechon sa Mardy's Lechon. Asa ganay dapat ka dire sa lapas na dire ah? O lapas Cortez. Pala bayad gina pa ako nga. 1.5. Ah 1.5. Gamay lagi ko nga. Alamian ay. So nakuha na natong litso no. So karon padong na pud may sa katigbian sa Eat and Joy. So yaba to sa Eat and Joy no. Tama, ga-birthday. Nganta mo diha ang ga-birthday. It's a prank. Ako rin. Mama. Happy birthday. Happy birthday, Mami. Mato bang kamera ma? Ito bang mani? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ma. 450 ma. Happy birthday. Valesa. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mami. Gran, dawatan sa itong kaldero, Gran. May ligo na ka? Okay, bracelet. 100 di mo bayad. Mo bayad ma'am. Mo dyan. 100. Okay, kwarta di mo kaligo. Kunto ra mo tanaw. Subscribe mo na ito, Ginalyn. Vlogger sa na. Nay! Subscribe ang ate Ginalyn. Vlogger na, vlogger. Ikaw na sila. Kag! Jacket mga taga-tuhod rin mga. May pagmangko na ho. Gamay damo. Di lisod pangitaon. Kapay sa ka na gaytom. Jordan o Gross One. Oh, diba? Kana isa po. Manuel! Carlo! Wait guys, so padome sa ko kay magbayad para makaligo. Tama na ko. Si pangalan mo day? Aksim. Anak tong kuan. Gagaw. Taga diri ra sa katigbian. Ay papa day. Asa, baksa. To sa basak eh. All swimming pool 200 pesos. Ay, sorry. So, napadad to, no? Further, no? Kapilay ba yung tambok? Ay, lami. Lami ba yung tambok? Okay, GoPro. Ako. Please say goodbye na. Right, so padami sa pikas katong bago bitaw or. Ako tigbi. Hi. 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 Annyeong. Welcome to January Lagoon. Asa mo, malik mo. All in tour. All in tour. Ah, sige. Nara pa ba na lansang? Let's go to the keep. Yung mga dagko kaya mga pagmangko ba? Mga fighter kayo ba? Oh. Woo! Woo!
the Dwarf Kingdom! Muna yung bapa, okay? Ito maglinaw ka na yung mga matay, tadasa kayo na, gatong sap-tumsap. Ma! Ma! Sampah sama betul sanggup. So, manggawas na meno kay ako na lang na usaha na bilhin. Break on that beat, gon' pray. Manuel, oy, pagilin! Rapi Badilyo, okay. Mara. Open in pain. Shout out Berto. Boss Bert. Boost, Bert, shout out. Anta? Makaon? Pwede din makaon diha, di man. Ni, saka sa taas. Uy! Staya day. Unugok ang bata. Pa-picture ka. Ma, mahadlok magag kamera mo magag. Ale, Rika. Dali. Kasi mama pa-picture. Mother Earth. Ano ma? 1, 2, 3. Pura magagunggoy ni pilit na. 1, 2, 3. It's a prank. It's a prank. Ah, it's a prank. It's a prank. Si Ate Shirley. Si Emerging. Igagaw na ako. Taga dire. Si Bibing. Si paano yung Bibing? Eh, naulam. Si Bibing. Smile. Naulam. Gitong na. Nag mga parinero. Gapauan. Magkaon ka. Langoy-langoy. Sige, magkukuno sa gabi, manira, ani. Uli na. Sa yun yung mga lasite. Sa Ibiya? Tao, rasa manira. Ha? Di ka malikad ay? Unsa ni oras Ito ba? Ay, sa akong vlog. Butago. Mano. Sa ba? Nga ba tay commission na na. Natay komisyon na rin kay content na niya. Nga, kaon tabil eh. Uy! Hino minami. Alright guys, so muli namin na kayo. Close na sila. 5, lasing ko rin mag-close. Bye bye guys!